Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Marcos. Unya may mga Sadusiyo nga miduol kang Hesus. Mao kini sila nga nagingon nga dili mabanhaw ang mga patay. Magtutudlo, mingon sila. Gisulat ni Moises kining balaura. Kung mamatay ang usa ka tawo o magbilin og asawa, apan walay anak, ang iyang igsuon kinahanglan mga asawa sa byuda aron silang mga anak alang sa namatay. May 7 ka managsuon nga lalaki, ang kamagulangan na minyo ug namatay nga walay anak. Unya, ang iyang manghod nangasawa sa byuda ug siya usab namatay nga walay liwat. Mausab kini ang ikatulo nga igsuon ingon man sa nahabilin nga mga igsuon. Silang 7 ka managsuon na minyo sa babay ug nangamatay nga walay anak. Sa katapusan namatay ang babay. Karon sa adlaw nga banhawon na ang patay, kang kinsa man siyang asawa nga silang 7 nakapangasawa man kaniya. Si Jesus mitubag, pagkasayop ninyo, ug nasayod ba kamog ngano? Kay wala kamo makasabot sa kasulatan o sa gahom sa Dios. Kay kun ang mga patay banhaw na, mahisama sila sa mga anghel sa langit, ug dili na magminyoay ang mga lalaki ug ang mga babay. Dugang panini, bahin sa mga patay nga banhawon. Wala ba kamo makabasa sa basahon nga gisulat ni Moises mahitungod sa sampinit nga nagdilab? Kay didto nahisulat nga miingon ang Dios kang Moises, ako mao ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, ug ang Dios ni Jacob. Sa ato pa, siya mao ang Dios sa mga buhi ug dili sa mga patay. Busa, nasayop kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo.